na ay dagway sa tinuuhan, na ay mga relihiyon, na ay dagway sa tinuuhan, pero wala nakita sa ilang kinabuhi. Religioso. Puwira di los buenos, way apelong may labot. Pero religioso kayo, kumusta ang imunikos yung maray? Salamat sa Diyos, mayo man. Pero iyang timbangan, uwang uwa kagramo. Namilig yung main, humay, ang iyang kwanito, premium rice, banay-banay tanner, pero ang kakungain, F.A. Niburot ang negosyante, pamutara ni mo, kumusta negosyo? Praise God, hallelujah. Pero naglimbong sa mga customers, nidato sa pagpanglimbong. Unya, nidato kay ilang negosyo, niburot silang maayo. Pero ang mga kabus in town, gimudbo ni sa moto kapubre. Kurek yun ang Bible, kurek yun ang Biblia, na itagway sa tinuuhan. Nibisita ko ako sa ka-amigo na ko nga ako ang ibustanihan. Pagsulod na ko, na dito'y nag-inom sulod sa ilang balay. Ingon tong tagias balay, ay pastor, ito mga kaibigan ko, nangahubog na. Ingon ang mga kawan, ay pastor, dahi ka? Hallelujah, praise the Lord. Na inagway sa tinuuhan, pero naglimot sa gahong sa Diyos. Ikson, pwede na itong yaga-yagaan ng Diyos. Pero matapos din ang tanan, kaya ang Diyos nagingon. Sa iyang mga pulong, nakita ko ang pagkadautan sa katawahan sa kalibutan. Versikulo 13, ingon ng Diyos, Noe, laglago na ito. Hukma na nato ang katawahan sa kalibutan. Sobra na ang ilang pagkadautan. Naglunog o ang tanan na namatay. Kaya naay katapusan ang atong pagpakasala. Naay katapusan. Munang ka na mga tao, manglimbong, mangurakot, okay na. Go ahead! Himog sala, panglimbong, negosyo, okay na manglimbong ka, pero I will tell you tonight, naay katapusan kinin kanan, watubang pagyunta sa adlaw sa paghukom sa Diyos. Pero dili na nunok ang atong ipaabot nga silungtan kita sa Dios. Dili na mulunok tibuok kalibutan nga ang mga kabukiran bisan mo ako masanapan sa tubig. Dili na. Unsa man ang paghukom sa Dios, niara atong tanaw ang iyang pulong. Diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 7 ug 10. Paminawan ni. Chapter 3 verses 7 and verse 10. Nag-ingon diri. Versikulo 7, apan pinagirausab sa sama nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gikatagana alang sa kalayo ginatipigan alang sa adlaw sa panunya ug sa kalaglagan sa mga tawo dili Dios nun unsa dayay ang giandam sa Dios aron laglagon ang mga tawo dautan kalayo dili nagtubig kundili kalayo na ang maglaglag sa tanang katawhan. Nag-iyon din sa versikulo 10, ang panangadlaw sa Ginoo wabot sama sa kakawatan, ugo niya ang mga langit mawagtang uban sa dakong binaguog, ug ang kasundanan sa kalibutan, mga tunaw sa labiang kainit, ug pagasunugon ang yuta, ug ang mga buhat na aniya niini. Mga igsuon ko, sama sa adlaw ni Noe, diabot yun ang katapusan sa tanang mga dautan, karumpot sa panahon ni Kristo, tapusun sa Diyos ang mga dautan, dili na pinaginunod kundili kalayo, kalayo, na dili mapanong. Muna nang itawag og impyerno, linaw makalayo, o kanang kanamang silot, mas ilgig sa panahon ni Noe. Nga naman, sa panahon ni Noe, sa nangalumos na sila, na wala na ang ilang memory, na wala na ang ilang pag-antos, pero kining silot, nga itong ipaabot sa panahon ni Kristo, kalayo. Unya, kining kalayo nga disunti dito, dili mapalong. Ang kalayo nga disunutan sa Biblia, dili maugdaw.
Ang kalayaw nga gisgutan sa Biblia na ay a supreme. Motong ato nakita kagabi sa atong sini, atong ipakita. Kalayo o ga supreme. Kana diay kalayo nga naay a supreme. Mo times 5 ang kainit ana. Karang kalayo sa bulkan kung gumuto ang bulkan. Kanang lava magbahamitaw ng kanang lapok. Amin mo, unsa na ano unsa man ang lapok dito sulod sa bulkan? Mga bato kana nga natunaw tubog sa kainit. Tubog sa kainit ang kalayo sa bulkan kay sagol a supre. Mo na nang giandam sa Dios sa mga taong dili Dios nun. Ako masawa ng Biblia dinhi sa kapitulo 21 bersikulo 8 sa iyang mga pulong diri sa kining pinadayan. 21 verse 8, nag-ingon diri akong basahon, apan ang mga mahadlokon nga alagad sa Dios ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno ug sa mga makihilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsimbang managis Dios o ang tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasila o sa kalayo o masupre na mao ang ikaduhang kamatayon. Igsuon ko, kitang makasasala, apil ko, gihugma na nga ilabay anang napita dito sa kalayo, sa impirno, ang kalayo nga dili mapalo nga naya supre. Ako, imong ana, ang akong kahintang tungod kay ako, makasasala po. Pero niya nindo na balita. Panahon ni Noe, sadya nga ang Diyos, magpadala na og lunot. Naamay mga tao ang Diyos nun. Naamay mga tao matinuuhong sa Diyos. Mauto si Noe. Naghatag ang Diyos og paagi nga maluwas kini mga tao ang Diyos nun. Si Noe, wag niyang pamilya. Unsay paagi arong maluwas sila? Arka, barko, Noe. Maghimo kag barko, dihaana ang inyong kaluwasan. Bisan lisod yung pandayon ang barko, pero gihimo ni Noe, nga naman maurani ang paagi nga maluwas sila pag-abot unya sa kalaglagan, nagkikan sa Dios. Sa dihang nahuman ang barko, ang arka misunod si Noe, ug ang iyang asawa, iyang mga anak, iyang umagan. Apan si Noe nagwali sa mga tao. Mga tao, mao na niya ang atong kaluwasan ang arka. Sunod ka mo sa arka, aron ka mo maluwas. Ang mga tao na matawa, ayun ang mga tao, nini mo to, ana. Imong isulti, nini mo to, ana. Sinuwi, giyabu-amun na na. Giyabu-amun na ng tibuwangan na. Nini mo to, ana, imong Diyos, Diyos, ganayin mo malabot ka paghukong. What happened? Kung sa'yo nito mo. Pag-abot sa lunod, nangalaglag silang tanan. Sinuwi ra, kung ang iyang pamilya mo'y naluwas. Nga naman, kay mituo sa Dios. Mao ni mga igso na nga kong giwali kagabi nga pag-abot ang kalayo nga mo'y muhugas, musilot sa tanan mga dautan, ang Dios nag-provide nato og kaluwasan. Dili barko, dili arka, ang gihatag sa Dios aron kita maluwas. Mao si Jesus Christ. Amen. Si Jesus na nagpakamatay sa cross. Siya karon ang atong moderno nga arka. Ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag. Amen. Mao na niya nga mong giwali dinhi. Dili madugay hukman sa Dios kini kalibutan na. Amin mo kanang nahitabo karon sa Israel. Karon dili sa Israel usa ka na kiti mailhan nga hapit na gyud laglagon sa Dios kini kalibutan. Kay mo kana usas mga tilimadun. Ingon ang Biblia niya sa kapitulo 5 sa 1 Tesalonica, pareha daw sa babae nga magbati, dili nakapugngan ang iyang pagpanganak. Tinuod dili. Kamo mga babae nga nagmamlos, naay mga ilhanan kung hapit na mong mga anak. Naay mga ilhanan. Usa niya na, ubos ang imong tiyan. Kunya, murag ang imong mata, muluhoy na kayo. Hapit na. Maganda na naglamping. Nangatanan, gilaming ng manok. Pero wak, pamanganak. Pag usugo nagsakit sa tiyan, ayaw ng asawa, haplas eh, kanibuto na kong tiyan. Bisa kung saan haplas, perniro mo sakit-sakit, mawala, lugay-lugay, tag 30 minutes, ang interval, mubalik ka sakit. Hangto mo, sagot na yung kasakit. Ugo niya,
Mayo na lang ang mayo na dayo na. Bana, ihawa na ninyong manok. Mao na ni. Nabi na sa Biblia. Nabi na sa Biblia. Na sama sa babae nga magdus ka nagbati, dili na kapugnan. Mataw na Diyo ang iyang imagdus. Ingon ini, ang iyong Biblia, kung mahitabo na ang mga linog sa nagkalain-lain ng mga dapit, mahitabo na ang kamatay, mahitabo na ang gira, kinintanan, timailhan na siya, mubalik na, ubhugma na, kining kalibutan na itong ipuyan. So, tanawar ko, kanang katumiaging il ninyo, pinakabulan ang nilabay, pinakasiman ang nilabay, ang init, mura nagkalayo. Imagine ka ang ginsan, nakabot sila nito 53 ang ilang heat index. 53! Mahadlok na ka. Tugod sa ilabayang kainit. Mag-electric fan, ang ibuga ng hangin, init na. Kininta na, nagpailalang, duol na ang mga tao sa impyerno. Duol na ang impyerno.